And if you think this thing of serving the Lord is just singing in the choir, sitting on the board. Ang matagpulong kinabuhian ta, bisan galos ang asang nakita. Ikaw at tunay, bagong paglaong, makaadto ta sa langit ng gihandong. Kung masundok ka, ikaw pag-aumpayo niya, usa ka nunay maminaw, mga kabaglaong sa atong pagsiya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na bago na. Magtampo o mag-aawit kita, ipahan ang kumanya. Pagtuog paglaong, higala na watagaroon. Kini ang atong Hope Radio. Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom. Dalaygon ikaw, O Dios, og takos gayod sa pagdaig o paghimaya tungod sa imong nagapadayon nga gugma. May buntag Toledo, may buntag Pilipinas, o may buntag tibuok kalibutan. May buntag mga kapaglaom, tanan nga nagapabinaw karon sa radio o nagatanaw ba sa YouTube. Dalaygon ang Dios nga sa makausapa ato nga mauna ang iyang mga pulong, iyang mga mensahe aron mahimo kini nga ato ang kusog o kalig-on samtang kita mag-atubang sa atong mga kapangakuhan sa kinabuhi. Pansadili pa ato sa panimbayahon ang atong mga pipila ka mga kapaglaom nga naa karon sa mga panimalay o tingali na ba sa ilang himutanang tapit nga naa sila. Ako din i-greet ang akong pinalanggang asawa, si Sister Celia, kapaglaom Celia, may buntag kanimo diha Sil. Naot nga naa ka diha karon sa may panglawas. Uban usab sa atong mga anak diha sa Ilihan, si Jocelyn ug si Kimi, ug sa atong apo si Basti. Ug ingon man usab diha sa hardin ang atong mga kasilinganan diha, mga Ridico family, Dodong Bikoy o Inday String, may buntag kanyo diha dong. O ingon man usab mga Kamumot family, mga Kaburnay, Minyusa, Nabaha, Abiliana, Ibin, Ulan-Ulan, Kanasa o mga Karkasuna. Mao kini ang mga apelyido diha sa hardin, mga pamilya. O diha usab sa babaw og Jutay, akong igagaw diha si kapaglaom Pedro Rosalita, Pedring, uban sa imong mga panon diha, may buntag, o diha usab si kapaglaom Esther Siling, akong magulang, uban sa mga anak o mga apo, may buntag kanyong tanan. Laos usab diha sa Suroy-Suroy, si akong manghod, si Saning, o yang pinalanggang bana si Alan, may buntag kanyong tanan diha, o sa inyong anak, anas inyong kiliran, o uban usab sa inyong apo, si Dudong Givin, may buntag kanyong tanan. O diha sa proper kan lumampaw ang atong pinalangga nga kanhi atong pangulos tong barangay, Inday Irene, o uban sa mga pangulo diha, uban sa mga kasilinganan, may buntag kantong tanan. Diha usab sa Anislag, may buntag sa taga Anislag, hinaot nga naamo sa may panglawas.
O maingon man usab di ay si Sister Kuli. Ay naot nga nagpaminaw gyapon ka Sister Kuli nini atong programa Pamalandong sa Kabuntagon. O ingon man usab di ay ang akong diha sa silingan sa Bulahan. Diin ako nagpuyo. Akong mga kabanay diha, mga lipuyo, mga ribyas, tapilot, mga nipomosino, mga kabalya, mga kaburnay, may buntag kanatong tanan, mga kapaglaom. Diha usab si Carmen, si kapaglaom Lilia, Rosalita, uban siyang pinalangang bana, si Ricardo, uban sa imong mga anak diha, sa imong kiliran, ug mga apo, iyon man si Lulit diha. O Abil, may buntag kayong tanan diha sa Carmen, lakip diha sa Sitio Lopo, akong mga pag-umangkon diha sa Pagagawan. O ingon man di ay sa iglesia diin ako nahisakop, sa iglesia sa Sangi, may buntag kanatong tanan mga kapaglaom, pagakulangon ko sa pagmensyon sa matag pamilya, pansangalan na lang sa iglesia sa Sangi, nangumusta ako kaninyo o ingon man ang Hope Radio Toledo o ingon man usab sa kinatibuk-an nga distrito gidumala ni Pastor Efren Ortiga ang Western Cebu South gikan gyud sa Aluginsan iglesia diha nga gidumala ni Kapalawom Edgar Jersua may buntag sa taga Aluginsan o ingon man sa Tutay, gidumala ni Elder Efren Ninyal, may buntag kayong tanan, diha sa Pinamungahan proper. Na diha mga Ondalok family, maoy gadumala. O ingon man usab sa Pandakan, gidumala usab ni kapaglaom Engineer Joe Igay, kung kanhi kauban sa Global family. May buntag ka ni mo diha, sir. O ingon man sa imong tibok banay. Ingon man usab diha sa Banban. Naas Brad Karing nagadumala. May buntag ka ni mo Brad Karing uban sa imong mga anak diha o mga kaigsunan. O diha sa Muhon. May buntag taga Muhon. Naa mo, hinaot nga naa mo sa mayong panglawas. O diha usab sa Anupog. Unya dito sa Lamak. Dito sa unahan Babog Jutay, kinabungturan di ay gyud ang Lutupan Church, SD Church, ginubala ni Brother Carding Carbilido ug diha sa Cantabaco, ginumala usab nila ni Brother Roy Barolo. May buntag kanyang tanan ug diha sa Kasoy, iglesia na to sa Kasoy nga gidumala ni Sir Caparida, may buntag kanyang diha sir uban sa imong mga atong mga kaigsunan diha. O diha usab sa Captain Claudio, atong mga kaigsunan diha, mga Nadila family, Rosalita family, mga Paran, o mga Idoloberio, may buntag kanyang tanan. O ingon man usab sa Dumlog, gidumala sa mga Librado family. May buntag kanyang tanan, hinaot nga naa mo sa kadasig sa atong pagpangalaga sa Ginoo. O ingon man ang atong apuhan nga iglesia, nga mao ang iglesia sa Luray, nga ginumala nila ni Brother Roylan, Brother Rodriguez, hinaot nga naa mo sa may palawas, tanan mga kaisunan sa Luray. O ingon man usab, ato sab pangumustahon ang Western Cebu North, ang kaluhan nato nga distrito, kanhi usata pa nabuak kini na tunga o sama kini sa usa nagakaluha nga distrito, gikan sa Buanoy ngadto gayod sa Tabuilan, mirag sa lower proper sa lower part sa Tabuilan nga gidumala kini nga distrito ni kapaglaom Nuy Pagunsan o sa atong Pangulo diha sa asosasyon si kapaglaom Sir Eli Carmelotes, gikan diha sa Buanoy, naas Buanoy mag Pangulo sa atong iglesia sa Buanoy, o sa tanan mga kaiglesiyahan diha sa Western Cebu
north, no? Gikan sa Balamban, Liki, Asturias, dayon diha sa Aluginsan, Tuburan, Tuburan. May buntag kanyang tanan mga kapaglaom. Ingon man usab sa Negros, may buntag taga Negros, atong kaluha nga isla sa Cebu. May buntag kanyang tanan kutob sa maabot sa atong programa. Og nining kabuntagon atong pagabasahon ang sentro nga mensahe makita kini sa San Mateo kapitulo 6 mga bersikulo 28 ug 29 nag-ingon dinhi si Ginisos. Og nganong mabalaka man kamo bahin sa bisti, palandungan ninyo ang mga liryo sa kaumahan. Giyon sa nilas pagtubo, wala sila magbudlay ni magkalinyas. Apan, suginlan ko kamo, bisan pa si Salomon sa tibuok niyang katahuman, wala gani makabisti, maingon sa usa kanila. Magampo kita mga kapaglaom alang ni ini mensahe alang kanato. Amahan nga langit nun, among gihimaya ang imong balaan nga ngalan. Adin ikaw maong tuburan sa tanan nga mga butang nga diin nagasangkap sa imong mga linalang. Nining taknaa, salamat Ginoo sa imong paggiya o ingon man pagtipig sa among kinabuhi. Og nining mga taknaa, amo kining gigahin alang o Dios sa pagpatalinghog sa imong pulong. Hinaot nga ikaw mag-usa ka namo, maghatag ka namo sa imong balaang espiritu nga maoy andam sa among makasing-kasing mag-aabli sa among mahunahuna aron amo Ginoong mabatnan ang imong mga mensahe alang kanamo. Mahimo kining gabayan sa among kinabuhi nga Dios nun nining kapanahonan karon samtang among gipaabot ang pagpadayag sa imong bugtong anak. Kining tanan among gipangayo uban sa kapasayloan sa among mga sala sa ngalan ug gahom ni Hesus nga among manuluwas. Amen. Pabilin tas makadiyot mga kapaglaom samtang atong pagpatanihugan ang mensahe sa awit. Kung ang pakigdait sama sa subat kalinaw ka halalo Bisan ang kaguol ingon sa magyo maayo alang sa kalangkong maayo sa kalangkong maayo alang sa kalangkong ang akong sala o mahimayaon imo nang
Welcome back mga kapaglaom. Mao kadto ang usa ka matahong mensahe na patalihugan nato maayo alang sa kalagko. So ang Dios mga kapaglaom, usa ka Dios nga maayo. Dios siya sigug magkaluoy nga bisan pagani ang tanang mga lantoso nato ning kalibutan kabahin kini sa iyang gugma kanato aron kita bansayon aron nga mabalik ang atong original nga kinaiya nga gilalang ta sama sa dagway sa Dios. Pansa dili pa kita mo padayon karon mga kapaglaom, ato sa tanawon ang atong mga kapaglaom basig dunay nananaw sa YouTube, no? Ato silang recognition. Luna ba? Wala, okay. So padayon ta mga kapaglaom. Ang atong mensahe karon naguluhan mga pamahayag sa gugma sa Dios, no? Ato kining gikutlo nga mao nga uluhan gikan sa San Mateo 6:28-23 atong subliyon sa pagbasa nagyon dinhi. O nganong mabalaka man kamo bahin sa bisti, palandungan ninyo ang mga liryo sa kaumahan. Giyon sa nilas pagtubo, wala sila magbudlay ni magkalinyas. Apan suginlan ko kamo, abisan pa si Solomon sa tibuok niyang katahuman, wala gani makabisti maingon sa usa kanila. So katahom sa pulong sa Ginoo mga kapaglaom nga pinagi nini atong mabatnan ang iyahang mga pasiklap, no? Pasiklap sa iyang gugma nato diha sa kinaiyahan, no? So kining atong uluhan karon pamahayag sa mga pamahayag sa gugma sa Dios ato nga mapamalando nga kung ikaw nahigugma mangandoy ka gyud o magtinguha gyud kita nga ato gyung mapahayag atong masabtan tingali sa atong mga aksyon diha sa paghatag, no? Diha sa atong mga pag-amuma usa ka na ka pamahayag nga nagpakita ta sa atong gugma kay ang gugma kung dili ni siya sad mapahayag sa bisan unsang paagi lisod sa ni siya dili ni siya usa ka maayong butang pansa diha nga usa ka gugma ato kining ma-express pinagi sa mga tingali mga simple nga mga pagpakita sa atong mga aksyon ngadto sa atong higugma kana adunay katagbawan ikaw mismo nga nahigugma o labaw pa sa tingali sa tao o imong isika tao nga imong pakitaan niya ang magugma. Mao man ang Dios mga kapaglaom, naghatag siya kanato og mga butang ining kalibutan iyang gigamit ang kinayahan, no? Suma sa atong nabasa nga usa di ay kini ka pagpakita, pagpadayag usa ka mensahe diin ang Dios makapadangat sa iyahang gugma nga ni kanato atong mabati, no? Ang iyahang mga malumong nga mga pagmahal kanato, no? Nini nga kabuntagon ato na usab patalihugan ang ato nga libro nga mao atong morning watch sa atong devotional, no? Ining tuiga 2024 nga naguluhan in heavenly places o sa langit nung mga dapit. Sinulat kini sa usa ka bantugan nga babae sa Amerika, si Mrs. White, no? So usa kini ka panalangin ang iyahang mga sinulat alang kanato. So nining kabuntagon ato kining patalihugan. Nag-ingon siya, ang harianong mga sapot sa labing bantugan nga hari nga naglingkod sukad dinhi sa yutan-ong trono dili ikatandi sa ilang artipisyal nga katahom uban sa walay mansa nga katahom sa mga liryo nga gihulma sa balaang kamot. So kini diay katahom mga kapaglaom nga atong makita nga mga binuhatan o
mga kaalam sa tao, sa matingay sa mga biste o sa uban pa, naalang di ini siya sa gitawag nato nga artificial, no? Artificial. Apan doon ay mga natural nga katahom atong makita sa palibot nga giingon dinhi nga ang katahom nga gibiste ni Haring Solomon, no? Usa ka artificial nga biste. Pinakatahom. Pero dili gyud ikatandi di ay sa gibuhat sa Ginoo, gibistis Ginoo sa mga tanom, no? Pagkatahom, no? Ingon dinhi mao kini ang usa ka sulundan sa pagbanabana sa maglalalang sa tanang matahom nga mga dapit ibabaw sa artificial nga ikatandi sa natural. So doon ay mga limitasyon day, no? Bisan unsa katahom di ay sa mga butang nga mahimo sa kamot nga tawhanon, apan ato lang ning tanawon ingon nga landong lang ni siya. Usa lang ni kagamay o hanap nga butang nga atong ika-kumparar sa katin-aw nga paglalang sa Dios, no? Mga binuhatan sa Dios nga atong makita sa atong palibot. Dihas kinayan. Padayon ta. Gihatagan kita sa Dios niini nga matahom nga mga butang sa pagpahayag sa iyang gugma aron atong masabtan sa husto ang iyang kinaiya. So na di ay ikatuyuan ng Dios mga kapaglaom diha sa mga butang sa kiniyahan. Sa di ay kini ka pagpakita sa iyang gugma lang nato. Dili nato simbahon ang mga butang sa kiniyahan. Apan diha kanila atong mabasa ang gugma sa Dios. Oh? So doon ay mga tao nga mga katawhan kanhi nga wala pa gyud kasabot sa mga butang sa Dios. Madani sila sa pagsimba sa mga butang nga matahom sa kiniyahan. Wala sila mahibalo magod nga kana nga mao nga mga butang ang Dios mao ana naglalang. Siya ang likos nining atong kalibutan sa mga matahom nga butang. So ingon diri sa pagpadayon, ingon dinhi ang kiniyahan mo'y usa ka bukas nga libro. Nindot no? So kung bukas nga libro, makakaplag ta diha, makakita ta diha mga matahom nga mensahe ug leksyon. Ingon diri ang kiniyahan mo'y usa ka bukas nga libro nga sa pagtuo niini makabaton kita sa kahibalo sa maglalalang o madani kita ngadto kaniya pinagis mga butang nga maggamit og sa katahom sa iyang gihantag. So dihas kinihan mga kapaglaom maka-appreciate sa mga nindot kay mga disenyo sa Ginoo, no? Kana mga dagkalain-lain nga mga porma, no? Galing lang kini bitawng tubo nga gigamit na to, mga tube, no? Gigamit na sa tibuok kalibutan nga mga material ato makita mo sa kiniyahan, no? Ikopya lang na gikas kiniyahan kana mga halo nga mga circular nga mga tanom, no? Sa maskwayan o gikopya lang na nato kanang mga tubo, no? Napay mga purmas kahoy nga mga grass nga ang iyang purma angular, tris kantos. O naa sa mga butang gikopya sa tao diha ni ana, no? So ato makita nga ang tao sa kinilang ka magdadawat sa mga designs Ginoo, no? Makatabang ra sa nato nga ato na siyang sunon. Dayon ta. Nayon din ang kinutlo sa Biblia. Ikutlo ni Mrs. White na gundiri. O kung sa ingon gibistihan sa Dios ang mga tanom sa kaumahan nga karon buhi pa apan ugma igasalibay na ngadto sa hudno, dili ba kamo labaw pa nga iyang pagabistihan? O mga tao nga jutay pagsalig, busa ayaw na kamo pagkabalaka nga magaingon unsa may among kanon o unsa may among imnon o unsa may among ibisti. Makita kini sa bersikulo 30-31. Daghang wala kinahanglan nga kabalaka o kahigwaos bation bahin sa atong kaugmaon. Tinuod na mga kapaglaom. Dunay mga
mga butang dili yun unta at nato tagaan og importansya, pero usahay atong i-confine ang atong mga kaugalingon niya ng mga butanga. Wala nga didibot ang Diyos niya na magpabilin ta niya ng wala kinahanglan ng mga kabalaka. Padayon yun rin, kung unsa may atong kanon o imnon o misti, ang trabaho o kabalaka sa wala kinahanglan ng pagpakita-kita sa pamisti, makahatag og daghang kakapoy o kasub-anan o makapamubo sa atong mga kinabuhi. So mao na kapag laom no, ato nang kabalakaan ng mga butang wala gi dapat dili gyud ingon ta mahinungdanon kayo. So atong makahatag na nato og kaugtas, kaugtas atong kinabuhi. Padayon ta, dili lang gusto ang atong manuluwas sa atong mga nga atong masabtan ang gugma sa Dios nga napadayag diha sa matahong kabulakan sa atong palibot, kundili magtuon usab kita gikan kanila og mga leksyon sa pagkayano og sa hingpit nga pagtuo og pagsalig sa atong langit noong Amahan. So kataho mga paglawom no, makakuha dito mga leksyon. Dili lang kay sabtan nato na nga gimahaltas Ginoo, kundi na ay butang diha nga kun nato nang tun-an na ay leksyon sa pagkayano de og sa hingpit nga pagtuo. Kana lang langgam nga yung gisugtis Ginoo no. Kung imo ginantanawon, wala ba gina sila magpugas. Pero sumala sa Biblia gihatagan sila sa Ginoo kapag laom Isra no sa mga butang ilang gikinahanglan. Usa diha ni anang mga butangas kiniyahan magkuha tag mga leksyon. Kita gimahal di ita sa atong langit nga Ama. Padayon iyon diri, kung adunay pagtagad ang Dios sa paghimo niini nga dili mulihok nga mga butang, dili man ni mga butang nga sama nato Ginoo nga matahom kaayo, nga putlon karon og malaos sa usa ka adlaw, daon sa pagka mahigugmaon siya sa pagsangkap sa panginahanglan sa matinumanong mga anak. Kansa mga kinabuhi mahimo nga mulungtad nga walay katapusan. Ispuko mo na kapag laom. Itandi nato sa liryo nga atong kinabuhi nga ato sila makitaan karon pero ugma o sa ikahapon putlo na sila. Gihaguan sa Ginoo, gibulayan ang mga lumalabay lang kay unsa pa kahaan tao nga mag-alambit ta sa gitawag og mulungtad o walay katapusan nga kinabuhi. Padayon ingon dinhi, daw unsa siya ka andam sa paghatag kanila, sa pagdayan-dayan sa iyang grasya, sa kusog, sa kaalam, sa pagdayan-dayan sa malumo ug mahilo mga espiritu. So gusto ang Dios nga himuon sa taniyang matahom kung gidayan-dayanan magani niya ang mga tanom no, niya nang lumalabay lang katahom. Unsa pa kita nga iyang dayan-dayanan ining sa kuno? Grasya niya, kusog sa kaalam o dayan-dayanan ta niya sa malumog, mahilom nga espiritu. No? Una yung mga katahom. Katapusan, iyon din ang gugma sa Dios sa tao, dili matugkad, halapad ingon sa kalibutan, hataas ingon sa langit, o malungtaron ingon sa eternidad. Pagkataho mga kapaglaho. Kung ikaw kapaglao maghuna-huna ka nga nahikalimtan ng kanining kinabuhia, hinumdumi nga ang Dios nagmahal gani sa mga lumalabay nga mga butang diha sa kinayahan. Unsa pa ka ikaw, unsa pa ka ako. So nining kabuntagon atong pasalamatan ang Dios sa kamatahong mensahe nga iyang gihatag kanato. O ako si Kapaglaom John magaingon ang pag-ampo maoy gininhawa sa kalag. So nining nahibilin nga magutlo atong pasalamatan ang Dios una sa tanan, mao'y naghatag kanato o kusog o grasya kahimo kita sa pagpadayon sa pagpamalandong alang kaniya. O ingon man usab atong pagpasalamatan ang kapanguluhan sa Central Visayan Conference
ang atong presidente sa kapaglaong Pastor Charles Nogura, ingon man ang atong communication director si kapaglaong Pastor Lilord Arangis, ang ato usab nga station manager si kapaglaong Pastor Efren Ortiga, ug ingon man ang atong production manager si kapaglaong Sharon Gileran. Ug ato sa pasalamatan ang atong technician si kapaglaong Isra sa iyang pagpangabudlay usab. Ug ang ato ang tanang mga media missionaries. Ug nintak na atong himo ng atong closing prayer. Magampo ta mga kapaglaong. Salamat o Dios sa imong mga mensahe alang kanamo. Tuguti Ginoo nga makakaplag katugluna sa among mga kasing-kasing, among mapamalandong nga ikaw o Dios nagahigugma kanamo. Imong gitudlo ang mga butang sa kinayahan, ang imong mga pag-amuma, ang mga paglungtad sa mga butang sa kinayahan nga maoy usa ka libro o nga makuhaan na mong leksyon sa mong pagkinabuhi, nga magkinabuhi kami nga labing duol diha kanimo. Mamalandong kami nga diha kang Ginhesus imong gihatag ang tibuok langit diha sa usa ka gasa nga maong iyang kinabuhi. Panalangini ang mga kapaglaom na nining adlaw samtang magapadayon sila sa ilang mga bulaton, among mapamalandong ang imong mga mensahe nining kabuntagon. Salamat o Dios sa imong pagdungog sa among mga pag-ampo ug sa imong pagpasaylo sa among mga sala. Kaya amo kini gipangayo pinagilamang sa ngalan o gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Samtang kami magapadayon sa pagsibya sa paglaom nga si Ginoong Hesukristo mobalik.